Ako si Vika, ginaingon, trabaho ang akong tuyo og dili pagigat-igat. Pero kung ako'y tuyuan, di na ko baliparan, basta makahatag lang nina kong kaayuhan. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ginoo ko in taon ka ni mo, Vika, uy. Nganong minyo man taon ng imong gituyuan, uy. Hipat yan kas asawa, ana. Nganong mapatyan man ko, nga tuwa man sa Manila ang iyang asawa, ma. Tuwa man dito nagtrabaho. Oh, kisa may nasayod. Nga nahibaw ng iyang asawas binuang siyambana. O kalit lang niya ng muto nga dinig, hisakpan mo. Basig may daon niya tong pistola, patay mo. Ay, sagdi lang, ma. Last na nila akong pakikita ni Andrew. Mangayo ra ko niya dakong kantidad. O kung mahatagan ako niya, muhinahinay na kuglikay niya. Sige, maato na ko, ha. Ato na ko sa Andrew. Ay, unsa ganay mahitabo ni mo, Vika. Di ka na gyud makamahay nako, day. Kay halos sa tanang higayon, gibadlong tagyod ka nga ayaw pagsudan ng binuang nga pagpanguyab og lalaki nga duna nay asawa. Ay, salamat kay niya ka. Abi na kong imo na kong pakyason da. Muanhigit ko kay mamaray ko ni mo kwarta. Yun ako'y bayranan nga utang sa kong mama. Okay. Pero sa di pa ta manood og kwarto, ano ya? Dawatan ning sobre, ha? Ako ning giandam para gyud nimo pinangga. 30,000 pesos na. Ay, kadyak ko, ani. Uy. Paray mo na. Salamat, pangga. Dapat. Tala sa kwarto na. Sabayin na. Kay pakon ko na. Kana. But no problema, cause you know you about to go like watcha. Wow, hamis kay ka pa, ha? Ay nagpangutana, shh. Wanay daghag storya, dayali diri. Mas ganahan ko nimo kaysa akong asawa. Itiguang na akong asawa. Kwarta ra niyang akong giapas. Kana, mas lami gyud ang sama nimo nga batan-on pa niya agresibo kayo. Tagpawon ka na ako kay gihatagan ko yung 30 mil. Kana. Uy, ala. Usam to. May namuktok. Agay, ang tiguang na tingaliro na akong asawa. Ala, siya lang siguro ron. Tiduod yung tigalig pa'y kabit siya. Og naa sila rong duha na sud sa kwarto nagduwag kayo. Andro sa ba? Ablihin nagpultahan! Oy, nagubos sa gawas mo ako nabati. Masik ang kabit na ro ni Andrew nga iyang gipalayat sa bintanas ang mubay. Magdali kong gawas sa bay. To aray, ang babae nga nagtaki ang nagdagan palayo. Balik! Balik ba? Vika, ngano ka? Kakusugod ni mong niabdis pultahan na unsa ka? Gingukot ko sa asawa sa kong kapit, ma. Ipusil ko kadaghan. Ha? May kani kayo ako may ko. Nakadagan ko nakasakay taxi pa ulis ato. Pero kuyawan ako eh. Pasinasundan niya ang taxi ako gisakyan ba? Uko na mo in taon, Vika. Doon na gani matured ka babae nga mga yung katahuran. Ayaw yun pagawas, ma. Sige, madyan na ka, ma. Tuara, giabot na yun akong gikahadlokan. Masakpan yun sila sa asawa sa iyang kabit. Ayo! May adlaw! Kadak kong tingog aron. May babaeng nanawag sa gawas. Basig mauna ning asawa sa iyang kabit. Sumay kong buhaton, Aniron. Unsa man. Bahala na. Diligid ko mo gawas. Dili ko siya ato bangon. Mao ba? Mo to'y asawa sa imong kabit? Oo, ma. Og salamat ka, wani mo atubanga, ma. Og nilakaw na. Og nanawag na ko ni Andrew. Gidako no siya dayon sa iyang asawa sa Manila. Laing tao mo, ikipapuyo niya silang bahay na. Ay, karong nag-ungaw ka na sa peligro. Ayaw na gyud in town, panguyab og minyo, day, ha? O, ma. Agay, sakita sa kong tuhod, eh. Mogi na bunal sa yuta paglayat ako sa bintana. Sakita lagi, ma. Sige. Mo, babayot? May kaila ka nga magtiayon nga nagkinahanglan og katabang? Ay, oday, oy, magtiayon nga bagong minyo niya, gamay ang anak, niya gusto magkakamutrabaho, niya gamay man sad kag gamay og grado, kana na lang katabang, day. Pero hoy, oy, ayaw kapitan ang taong amo nga lalaki, ha, kay basig anak, ka mamatay niya, day. Hindi na ko bayot, tagam na ko, trabaho na lang yun tuyo na ako. Sige, ugma ha. Dad ako nang imong giingon nga magtiayon nga nagkinahanglan og katabang ha. Okay, ugma, kuyog ta. Dadoon di ka sa magtiayon akong giingon nimo. Kuyog ta, ugma, day.
day. Sige, dawaton ta ka. Pero, pag igat-igat sa akong bana day, ha? Mupatay ra bagit ko, basta doon ay mag-igat-igat sa akong bana. No, bitaw day. Ay, pag inigat-igat day ha, di rabasad ko mupunit og mid. Ay, trabaho na taon ning ako, ma'am, oy, para makakwarta ko. Di ko na siya mapunit niya, gigidhatan ko paraw. Sige. Magkasugod ka na karong adlaw. Kuha ang pipila nimo kabiste. Stayin ka din sa bay. Matag Domingo ka ra makapauli sa inyo. Ay, nahuman nagikag-shower. Magawas ako din oy. Basig maligo pa po to si Sir Edgar. Gwapo ra ba akong amo? Pero di na siya ko mag-igat-igat, gud. Nagtarong na ko. Nagbinutan ako ron. Oh. Sir! Hala! Niyaman ka sa akong kwarto, sir! Hala, nagpanti ra baya ko! Wapoy, wapoy, bra! Ano? Lami, ani mo da ka? Ha? Ano? Atagan ti kag kwarta day. Basta, patilawon lang ko si imuha. Sige na day ka. Uy, naghubo ka. Uy, sir. Hala, nag-brave na lamang ka, sir. Uy. Kabagal na yung mga tubangan, sir. Kadakuan ng imo, sir. Uy. Ano mahigda tas katri day. Ha? Di pwede barog? Imo na mo, lami na ugdo kayo. Ako asawa day, pislat. Tiyak kay iya. Kuoton kay iya day. Okay, kanami. Patagaan ko po. Parihaming duha sa akong amo nga natagbaw gid man sa nahitabo namo, iya kong gihatagan og dako nga kantidad sa kwarta. Wa mo ko mag-igat-igat unta niya pero iya man kong gitintal. Wa na ko balibari, uy, kwarta na gud na. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ide, ginaingon. Giuyab da lang ka kay gusto lang kong mutilaw nimo. Apan unsa man pagkahitabo nga nadutlan noon ko nimo? Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Yabag ka magkay-utok kay ede. Kagapas imong uyab eh. Unya, ikaw pang naka-virgin. Unya, imo pag yung gibuwagan. Tagbaw naman ko niya pa. Kalasaw mo eh. Ngita sa guglain oy. Kapos tanan, ba't di kay sa mudas ka magpatara lang. Istoryang palorso to ay. Kaya nga no, katong uban imong uyab nga imo sang gibian. Uman ka matagbaw. Pulo sa to, nagpatara lang. Alain sa tong ila. Katong usa, bawt og ilok. Katong ubos pero bawg ilok. Nya katong kung usa, lain sa ring iya. Ang iyang ilok mo'y humot, pero ang ubos baho. Agay! Silang pangita ng pulos humot ay. Ay natural man ang ubos taon do nga baho gyud. Besa ron sa pala mo hugas babaeng ila do. Mulot tawag yung kaugalingon ng baho nga lahi gyud. Pero kung siyampuhan na maayo niya mutangan o pamot, madali mapapila ka oras dong. Pero kadugayan no, mubalik kong gyapon na sa imbaho ang taon eh. Ang natural maging mulutaw. Mulutaw maging baho ginana dong. Pero basta, doon na ako'y laing panguyaban ron pa. Guwapa na siya. Humot. Baho lang. Siya na ang makapasal sa kong gusto sa kanila. Oh, din magagikan pa. Doon ako ibalita ni Monak. Unsa man? Ay, nadagin ako sa motel nga kung uyab nak. Humutas ubos, oy. Doon na gini babaeng humot og ubos nak. Wa ka lang yun makatiming nak. Ikaw rin nagsulti pa nga. Silang tanan baho gyud. Sayod mang kagod nga. Depende ram ginas babae. Babae gani nga limpyada, umod ginang ilaha. Ug mo na akong gipangita, babae nga limpyada. Kana bang bisan asa ka ungad, humot kayong tanan ba? Mo na akong gipangita pa. Ako mo limpyada ginang akong uyab dun. Kay abi nimo, siya na ipuli ko sa aning mama nimo. Siya na nak. Ang bango-bango ng bulaklak.
Salamat kay Dayani ha, nagisugot ko nimo. Kana tungod kay nakagusto pud ko nimo adi ug manghinaot ko nga ikaw na ang lalaki nga mabana nako nga mao kay mahimong akong bana. Hasta ko day. Manginaot ko nga ikaw na ang babae nga para nako. Dako og muta sa duwa niya kamata. Hoy, Tag lipstick pero may pangimuta. gitutukan lagi ko nimo maayo dong adi. Ah. Guwapa ko no. Aha, oh. Guwapa kay Day. Guwapa kay kaday ani. Karong Domingo day ha. Mag-date ha, manuri ta. Mga tutog dapit nga malipay ta tuwa. Huwag ka na mawala. Huwag ka na mawala. Motel lagi ning gihunungan sa gisakyan tang taxi. O day, manaw ta diha. Aron sawan na to ang duha na to kagugma. Oo ba? Uyab tagot busa mahimo na ko nimo nga maangkon bisan unsang orasa. Kana, lami ka na. Oh. Tana day, lami na kay day. Taxi driver, diha ang among plate o. Tana day, ay. Oko ba? Dili na ko. Kuan kaning magpaubos lang ko ha. May paubos na padung, paubos ko padung aning akong dila. Kalamian. Kalami. Boobs na ito. Kalami si Kutik, Ano maayo yung boobs? ba? Kaluyat ko na ni. Ilang ito yan. Tutipap. Ipadailos na pa dong ang imo. Nga na ka. Dong ano ka? Bahuang ang soy! Dong! Kalami. Salamat Huwag ka ray. May problema na. Huyaban ta. Sorry dong ha. Sorry nga bahong angso kay nangihi mang kugod pagpanuroy na to. Okay ra ka? Oh, lagi. Okay ra. Alami. Okay ra kay ko ani. Dong iti. May ganing sugot sa aning buwag mo. May mahibong magod siya nga. Di na magiging ko niya. Mausad. Mausad kayo. Kung siya magukod sa laki niya, di na niya. No. Kung sa itong gingon mo ba? Nguyab kang dising anak ni nadaling. O bay. Tistingan ko ni bayana bay. Bala og di tantong gwapa ba. Kadaagin ako sa ila bay. Siglag kaligo sa ilang kilid. Humot tingali tanan ng party sa iyang lawas. Di ay. Maligo na siya. Iyarap sa kilid. Mawala ka siya sa kilid sila. Kaya iyarap kilid yung doon. Mo ba? Pero bay, sige nagkaligo bay. Kita ang Piminaw sa bahay di. Ko ilimpyad na bihana eh. Mo ba? Oh, pero di mo pagsyon kay ikaw. Wapo man ka. Nya siya di man wapa ha. Kaswerte ka taon niya bayan nagmuyab ka diya no. Ana, diretso gyud sa suguti mo bay. Salamat kay Daddy siya. Dugay na ba akong nakagusto ni mo, Eds? Og naghandoy git ko nga unta, manguyab ka na ako. O karon nga uyab na ta, manghinaot ko nga dili ko nimo pahilakon. Uy, dili na may tabuoy nga pahilakon ta ka. Kung dili, pangkaon ka day. Kay nakita na ko nimo nga buutan kay ka. Yamat ra? Ha? Unsa do? Layo ra ka sa iyang limutan kagabi pero nasingo mo ang iyang kamot. Opa, humuta pa yan no? ako eh. Bisan di tantong gwapa pero humut kay siya. Mao ba? Ug ugma daduna ko sa smutil. Anak ko na kini masuta kung humut bagid ang tanang party sa iyang lawas. Sige, bahala ka. Kung siyang imong masawa, okay kayo. Imo sa nang konswerte po. Lalaki nga gwapo. Nakasawa o babae nga dili gwapa. Kindi ka tampis ug lipstick mo. Mura kindi. Katami ni mo. Dali di. Ang imong bus be. Katong suwayan. Kumumot eh. Agkat. Katami mo sa kindi. Tampis mo ka si bus. Lami ka na. Wala akong kipita. Lami tanan. Tatay pa, virgin pa kaya ko. Uy, siyempre ka. Samot ka lami. Enter na dragon. Ular ka na. Tay pa, Saan naman saan? dili lang sakiton. Oh, pwede na. Parehas ani ay. Oh, easy, ikaw na. Ikaw na. Human sa nitabo na mo ni DC, nabatyagan kung nga gibati kong pagigugma niya. Di man tuod siya tantong gwapa, apan siya nang gipitik sa kong kasing-kasing. Labi na kay buutan pagigay siya.
Mao nga, wa ko maglangay. Ako din siyang gipakaslan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mary. Ginaingon, ang Ginoo andam nga muhatag sa pasaylo ngadto sa mga tawo nga nakalapas sa iyang napo kasugo. Kita pa kaha nga tawo nga dili muhatag og pasaylo sa tawo nga nakasa nato. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong. Ana na. Nahubo na nako imong sapatos dong. Ay, tupuya bayan ako sa akong trabaho day sige day. Pagsuka na dito og atong makaon. Makaon ako, gutom na da. Ay, unya ra ng kaon dong, uy. Bago pa baya akong ligo dong. Ha? Simuta nga akong buhok. Humot pa kayong shampoo. Ug ang ako dong, humot na sad kayo ni. Ha? Korto ta dong na. Pero day, kapoy po gikan sa trabaho og gigutom sad ko. Ay, unya na lagi ng kaon. Dili bitaw na mudagan ang kaon. Sige na ba? Tadas kwarto ba? Papabiya ko makaihi dong. Human ako ligo. Ho ba day? Humaling og ligo hangtod karon. Wa pa ka makaihi. O lagi. Wa pa yun. Tamis pa kayo ng kitkiton dong. Bahala ko gutom Ug kapoy. Sige. Tanas kwarto. Ikaw unahon ako kaon. Tanay Mary. Doy. Mary, Doy. Sige pa dong, Paki. Sige pa. Taas na day. Kapoy mo ko sa akong trabaho. Nang kutas-kutas. Kaya wa pa man tamahuman. Kaya lagi si Siwitan! Tabang! Paki! Paki! Nganong namatay ang kapaking? Nganong man? Namatay ang akong anak Mary kay bisan kapoy ang lawas gikan sa trabaho pero imo gyud pungsod sa paglipay nimo ibabaw sa kama. Dili mo hatagan og pahuway ang akong anak Mary. Permi naman ko na namong buhaton tay pilo. Nga inig-abot niya sa trabaho. Igabot niya gikas trabaho mag-torchak me. Natimingan lang yun to siya. Wala tayo mahimo anak kay patay naman na siya. Ang maayo rasad nga misugot ka nga anhil siya bilaran sa kapilya. Kay gamay kay tong lugar inyong bahay oy. Usa ka semana nato siyang bilaran din sa dili pa nato ilubong. Kay daghan pa man pud may mga paryente nga tuas layo ha. Oo, tay pilo. Ay nalaghilak oy. Kinsa naman ay mo Jerjer na ko nga wa naman ka. Mao ba na'y pistang? Mauna. Ako'y gilainan nga naminaw ni mo dito sa haya sa imong banas kapilya. Miingon ka oroy no, nga kinsa namlay mo jerjer ni mo nga patay naman si Paking. Sorry, Nay. Bata pa man gud ko. Ug sa akong kabatanon, dili pa gid unta ako ang ngayon nga mabiyaan og bana. Busok pa kayo ning ako, anay, uy. Sayang ba? Oo, oy. Busok pa bitaw ka. Ako ganing idara na busok pa mga ining ako. Pero lain magud kayo nga daghan kaing nakadungog. Hasta ganis pa rin na mo Berto nakadungog man ganito. Mao ba, Nay? Nakadungog na si Pariberto? Oh. Pareha na gid mi si Pariberto, Nay. Siya byudo na. Unya ako byuda na sad. Oh, baya. Oh, palimbak ang ganahan ay. Si Pariberto mo rin nanawag na ko sa ubos, Nay. Dili ka una, Nay, ha? Kanaugon ko sa ubos si Pariberto. Di ara ko, pare. Huwat ako. Manaog ko, Pariberto. Pre. Mani tinuod man eh. Dugan ko nagkagusto ni mo. Ug ako, napasalamat ko sa Ginoong namatay sa Paripaking.
Salamat, Lord. Namatay sa palipaking. I love you, Marie. I love you. Pre, ang tinuod, pre, dugay naman sad ko nga. Unsa imong gianhi, Berto? Akuan. Oy. Man, nang pistang. Nay. Oo, Mire. Nakadungog ko sa pagdigang Bertos iyang gugma diha nimo, ha? Buyo. Nabati sa nako, day, nga miingon siya nga nalipay siyang natigbaks paki nga imong bana. Nay, ayaw na lang ko isaba sa uban. Total, patay naman si Paking. Busa, may katungod na ko nga mangita og lain, Nay. Mire! Uy, Mire. Gihaya pa taw ng imong bana, oy. Ayun na pagkundat og laing laki. Kasabot ka? Oo, Nay. Nakasabot ko. Unya na kumukundat human sa lubong ni Paking. Agwantahon lang sa nako ang akong kamingaw og turjak. Unya na lang gyud iguman sa lubong ni Paking. Agwantahon ko una ni Nay Pistang. May kay nakasinabot, ah. Sige, balik dito sa kapilya. Bantay itong haya si mong bana. Kay karong taod-taod, sugda ng pagpangadjes minatay. Pariberto, ni apat na sa haya ni Paking. Unya na lang kumusugot nimo. Ayaw ka pala ka. Human malubong si Paking, sugton tadayon ka. Mari, karon ang gusto kong sugton ko nimo. Sugtan na taon ko, Mari. Sugtan ako. Wabitay laing taon din is haya. Kita na bitang duha. Sige na. Sugtan ako. Sige. Sige. Bisugot na tika pa rin. Salamat, Mari. Salamat. Tana. Doon na may hagdan desluyo sa altas kapilya. Manakatas kisami. Naaday hagdanan pasaka sa kisami. Nakadara ko diha og babae ka usa. Hindot kayo na diha. Taas, tana. Minta sa pay tao, tana. Sige, tana pre. Wala na katasunod sa kisamis kapilya, Mari. Wala na magkatugaw na turon sa atong pagkabuhaton. Pre, mura man og miigot ang kisami, pre. Miigot? Dili ka ni mahugno. Dili igaan naman ta. At di na mahugnoy. Mari. Mari. Uy. Sige na, magtugod na dyan. Sige na. Asa naman dahil ni Smiri, oy. Sige na. Ato unang paabuton, Smiri, ha? Sige, padayon ta. Pre, magsugod na sila pangadji. Pangadji, Og ila kong gipangita ni Pasag nanay. nila sila. Tiwas mo dali ito gibuhat. Dali naman kayo niyo. Hugot pa ni mo, Mari. Hugot man kayo. Kay gigaman man ako ang akong lawas. Roberto. Oo, yala. Kisame. Miikot man. Ano man na? Pre, hunong sa taga-duty. Kaya nakadungog sila nga miigot ang kisami sa kapilya. Nawa man ang pag-igot kisame. Iring lang tingali to, oy. Naadas kisame, maotong miigot. Naghabal tingaling iring. Naghabal. Di sad inaana ang iring kung maghabal. Oy, saba mo kayo ng iring maghabal. Kabati mo yung testingo ka ng iring kung maghabal na sila. Basi ilaga diya Ilaga. Sige, magsugod na tayo pang Diyos. Buno lang nato. Sige, sa ngalan, samahan sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mao ka na mga kaigsuunan, maura ka na ang panapos kung sulti ninyo. Ang kalag ni Paking tuwa na karon kamot sa Ginoo. Tuwa na dito sa kamot sa Ginoo. Tungod kay buutan siya. Ug kitang tanan sayod sa iyang kabuutan ug tuwa na siya karon sa kinabuhi nga way katapusan.
O karo manganta na kita. Larga. Ikaw. Oy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinis kalibutan lumalabay ka lang. Di na mabating igot ka, Tri. Kaya nanganta na sila. Padayon damari, padayon. Oo, pre. Padayon ta, pre. Padayon. Mari! Wala na! Nahulog na! Nahulog ka man na, oy! Naunsa! Si Miri o si Birno! Way sapot! Kamunin na na si Babawski sa mi! Unsa kining hitabo, Mary, ha? Pastilan! Nag-unsa mo! Dirmi! Pasaylo ako, tay pilo. Tay pistang. Pasaylo ako. Ala! Pag-bray mo, panty mo! Swear! Murakog mamatay sa kauwaw sa maong hitabo. Mao nga milayas ko sa among dapit. Og nalipay na lang sad ko. Kay giagpas ko ni Pare Berto og malipayon ako karon sa iyang kiliran. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jonas. Ginaingon, ang pagsul sa pagkapari, dili sa ambisyon, kundi o sa kini kakaygayonan kanimo, nga ikaw, mo serbisyo sa mga tao o sa Ginoo. Mao kini natabuos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Jonas, anak. Ma, anong nihilak man ka? Luha kini sa kalipay, anak. Nga magpari ka gyud. Ma, amin ko bihila ka kay di ka musugot ka magpari ko. Kung mapari na ka, Kuya Jonas, proud kay ko. Kung mapari na ko, Benji, undang na si mong pagbinuang sa mga babae, ha? Huwag mo kugo magbinuang nila, Kuya. Ako pa magani ang mabiyaan ng babae. Ay, saba diha, oy. Daghan na kag babae nga gidadin his ato. Unya, manoda yun mo sa imong kwarto. Si Mama Baya. Magduwa ramang good me. Unsa man ko na inyong duwaon, be. ML good. Unsay ML? Mobile Legend ba? No, pag binutan taon, Lagi, Kuya. Sulaw eh. Lipay ka akong parents nga. Akong gibalitaan. Maikso na unya kang usa ka pare, Benji. Unya? Oh, samot sila salik nimo. Ingon maganis mama o papa nako nga. Basig magpari sad kuno ka. Di ko natakapugngan. Di naman tabo Ilse eh. Ako? Magpare? No way! Ma? Abot ako! Oy, dugaya good nimo. Ako bang gikuha si Ilse sa ila? I'm sorry, tita, ha? Way kaso. Sige na, pag-ilis na, Benji. Sige na, Benj. Pag-ilis na. Tambong yun mo si mama nimo sa pag-ordain sa imong magawa nga si Father Jonas na karon. Wa gyud ko makasabot sa akong gibati. Nga natuman ang pangandoy ni Jonas nga mamahimo siyang pari. Lagi, tita, sa? Basta imo kung buwagin Ilse. Sure ko. Magpare gyud ko. Sige, kay magmadre na lang pud ko. Ma? Pasagdi lang ko, Benji. Wa ko makasabot sa akong gibati. Na nakita ko ang ibong magawa nga giordinahan. Maka-proud ko. May anak na kang pare, tita. Ilak po ka Ilse. So, ang pugo ka sa akong gibati, Benj. Kakapayaso sa di mga mata eh. Uslik! Ay naman ako bata-bata. Oh, pane, una. Uy, Aman, pane. Ngano nauna sa mag ni Uslik? Ni pane, una man imo mungo na. Pangandam. Aman na, ano na ila, mama, ha? At kontas lang mama, mudo ako nila. Hindi, doon, anak, mingaw lang ko nila, manay, unas. Gimingaw na taon si Padre Unas sa akong mama o sa ako isuon Uslik. Nya, kamiin naman doon, panay, unas. Anong yamon na? Hubuasan ni Ilse, be. Benj, ayaw.
Masudlan niya tang mama ni mo din sa imong kwarto. Ay, di lagi. Busy si mama sa pagluto sa pagkaon kay mo ni si Brad nako. Oh, mao pa? Sige na ba? Hubuan na ni imong panty. Ay, Baby, ako nalihubo, be. Benjo. May pahala ni mo. Sige na, good Elsie. Paghubo na lang sa imong underwear ko. Kita bitong duha ang niasa kong kwarto. Benjo, mauwaw lagi ko. Kung mauwaw ka, ako nalihubo ini, ha? Ay, ayaw lagi, Benji. Ba? Ayaw lang ko, Elsie. Sige na. Sige na lang, uy. Ako na rin hubuon, ha? Yeah. Benji ba? Lumilagi ni. Gilo? Pamin ako, ma. Ay, hindi samot magkagwapo ang akong anak. Aim na ko, ma. Giuhaw ka. Niliman, aim na ko. Ma, sabta na. Bungi taon na siya, ma. Ay, uy, mao ba? Uy, hala, sorry. Unsay imong giingon? Aim na, ma. Anak. Aim na. Aim na. Amin, kaluyan ka sa Ginoo dong. Mag-inom sa. Otek ko. Otek. Otek. Otek lagi. Uslik yung nga, ma, uslik. Ay, sa badi ay, uy. Si Benji, ma? Kung atuon sa iyang kwarto. Mamakasyon tata sa Dumaguete. Pista dito. At uta sa yuta na tawahan ni mama. Nilut na kay Dora man. Udagan po dito mga kanigawan kay Pista man. Uy, wow. Nag-send na kong bakasyon. Usa kasi mana. Uban ko, ne? Uban ko na? Oo, kaayo, slik. Uban ka, gyud. Kung asas panliunas, naapog ka. Nagkupas ang bawd, eh. May bagyo man ko nung maabot ko. Salig lang tas Ginoo. Salig lang ta. Dili ta niya pasagdan. Mga G.O. na ta sa dili pa tamatog. Diyos ko in town. Ayaw kami pasagdi. Kuya Jonas, murag kaunluron ang barko. Magampo kitang tanan. Sabat ka mong tanan. O Lord, O Lord. Oh Lord, oh Lord. Lord. Help us. Impas. Mga bungi ilom. Mga bungi ilom. Mga bungi. Aw. O Lord, help me. Oh Lord, nangyod me. Ginoo, luwasa kami. Iwan me. Uslik, ano lang sagbat, be? Kay musamot kahadlok. Murato lang samot ang mga pasahero nimo. O Lord, help me. Unlon na me, unlon. Ayaw. Nakadunggo kami sa pantalan sa Dumaguete nga luwas at ng pasahero. Pero ni-action ko kabalakan ni Uslik kay gusto patyon sa kaadik ng pasahero. Saon bungi man. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Shiana. Ginaingon, ang mga buhi alang sa mga buhi, ug ang mga patay alang sa mga patay. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahingon. Mahikalon. Bobs! Bunot! Ahakbe ni mo man manulo, uy. Sige lang ka. Ka. Sorry kay niyo ha, pasidya lang mo. Pasidya ikaw na dyan, pasidya ka. Ako ginurusultiro man lang. Awayo na sad ko ining nanay ron, kinahurot iyang puhunan. Ay, way puhunan. Kanang pahuwa mo, tika puhunan. Pilihin mo gusto. Ayaw lang man manulo, uy. Sige lang kag sangpit og Manoy Manolo. Kanarabang Manoy, taroy. Nitahod raman gud ko. Ikaw, Janet ba? Batanon ka pa. Ayaw pala bigduwa og madyong. Kuya og maungo ka ini. Wa pa kay trabaho. Nag-eskwela pa ka. Asa magkagpuhon na lang sa imong pagpanugal? Manguwam. Asa magkamanghuwam? Ni Manoy Manolo. Pak, ganan, tora.
Mao ni imong daog. O, nay. O, dawatan, nay, o. Ambe. Maayo kay mi daog ka di ay. Dihang nagpapuli ko nimo. Ya kinsa may pildero. Ha? Kinsay pildero. Tubag ako oy. Hait kag lubot. Si Manoy Manolo, nay. May kay na pildis Manolo. Animal ng tawhana. Perting surtiha ganiha sa ako pa'y nagduwa. Kisan pa may laing daogan, ha? Si Noy Berting ang papa ni Balong, nay ba? Uy, mao ba? Mm. Nagtubag-tubang lang sila ganiha. Uy, Manolo, sige lang kabunot ang kanahan. Surtehon yung tawhana bisag asa. Masugal man o sa mamabay. Presko pa sa akong panumduman ang tanan. Dihang nagkaribal mi ni Dalia. Dato sila si Dalia. Pariha sila kahimtang ni Berting. Ako'y unang babay nga gipanguyaba niya. Pero dihang wa na ko siya sugta. Ako na lang nasayran nga uyab na silang duha si Dalia. Nay, patay naman sinang Dalia, nay. Patay na sad si tatay. Basig, magkabalik mong duha ni Noy Berting, nay. Ha! Di na mahitabo, Janet. Dili na gyud. Ha? Nga naman, nay. Balong, asa man ka? Humutas akong ulitawa. Mabisita ko, Papa Berting. Kang kinsa? Ni Janet pa. Nagkagusto ka ba gyuday ni Janet? Opa, dugay na kayo ko nangandoy nga. Sugton ko niya. Pero, dahi kang bayhana pa. Amo to say gusto niya, laki oy. Mura man po nag-iyang inahan. Dugay mo sugot og lalaki. Bastit-bastit pa kunuhay og lalaki, pero ang tinuod di ay, sige lang bayhana. Pweh! Unsa naman, Janet? Sugton ako nimo? Kung dili ko nimo sugton karon, isaad ko. Dili na ko magsamok pa nimo. Dili gid ka kapaabot na ko nga makahuman kog eskwela, Balong, sa. Imo man gyud kung dali-dalion. Ang kahiling ko, Janet, kung wa ba gyud ko'y paglaom diha nimo. May paglaom ka, pero dili pa karon, Balong. Sige, mao man ka. Ngano ni barugman ka? Uli na ko. Mag-unsa pa ko din sa inyo nga. Wa man day ayo ni nga akong pagpamisita nimo. Balik og lingkod, uy, Balong. Ha? O, sabi ni. Wa man ka ko'y paglaom. Dili na ko magdugay. Mulingkod kag balik o dili? Kung dili ka mulingkod og balik, mahimo ka nang manaog ni among bay. Ibalik na ko lingkod. Unya, unsa man? Dili na to balikon ang istorya nga nahitabo ni nanay og sa imong Papa Berting, ha? Sige. Gisugot ti ka, Balong. Salamat, Janet, ha? Karon nga, iimo na kong gisugot dyan. Muhangyo ko nimo. Nga, ayab sundaon sa may bisyos imong nanay. Dili ka nang kumadyong. Dili ko gusto nga makakita nimo nga naas badyungan kung way klase. Hala, no? Pinugnan na? Maing pagkaliwat ni Berting si Balong. Mauputos Berting ka ni Adto. Diyang nagkauyab sila og si Dalia. Nya sila'y nagminyo. Dili makasuroy bisag asa si Dalia kung dili si Berting ang iyang kauban. Way ayo tawhana. Kinsay way ayo? Si Berting. Berting? Ikaw? Nganong ni Amos Amo? Mamay mi. Ni kinsa? Hala, ha? Lain sad kayog ikay ilang pamayan, nay. Helom, Janet, oy. Ngano wa man ka magsulti nga mamay sila nimo? Desisyon ka lang imuha nga wa ko mahibaw, da. Unya, unsa man? Di ka mo sugot? Di na namin magdugay nini. Unsa may dugayan nga, di man ka mo sugot. Laom ng gabi, mingaw na. Ani ka pa din ni Teresa sa hotel? Karong mga orasa, nagtagay na kalipay sila si Balong ug Janet. Wa pa ko do ka Kung katugo na ka, biyai ko dinhi. Wa gihapon ka mausab. Taas gihapon kag pride. Hoy, idara na ta. Biyuda ka na ug biyudo na ko. Unsa man, kurang buson tani pagbalik ang atong pagbati. Day, ilang dating oy. Di na ne, mo pidla.
O pa ka nagminopause. Madapan na uy. Ikaw. Laway-lawayan lang nato. Sabad ya, oy. Hindi ko mauyating siya baya, oy. Sakit. Pabirting. Kaog mayo. Naunsa man mos nanay papaberting. Wa man mo tingganay. Nag-away mo? Unako ninyo. Nay, busog na ka? Busog na bud ko. Nag-away silang duha? Ako atoon si nanay. Ay, Janet. Gisuwaya na mong duha ni Berting gabi nga ibalik ang among kagahapon. Pero para nako nak, wa nay ayo eh. Kay nga naman ay. Wa nay spark. Si tatay paghihapon nimo ang nias akong kasig-kasig. Muna na lang ko ninyo ni Balong sa menteryo, Janet. Sige nay, musunod namin nimo. Sayo tag ato sa menteryo kay wa pay init. Ato na ko, nagdaan ako kandila og buwak. Oh, kaysa may nagbutang og kandila, ingon man buwak sa lubong ni Nanding nga akong bana. Wa pa kaayo maupos ang kandila, oh. Murag bag-o pag yun yung kandila, ada. Kidsa may... Ako'y nagbutanga na. Oh. Ni sayo kog anhi kay mananghid kong nandi nga hatagan na kagkagawasan. Aron mahigugma ka na ako pagbalik. Baya ka, Berting. Idara na taoy. Maluhoy taong kanako nga buhi pa. Kaya ang buhi alang sa mga buhi gyud ug ang patay alang sa mga patay. Tinuod na nay. Oh. Hatagig laing higayon si Papa Berting nay. Way makabuot sa akong pagbati, Janet. Bisag ikaw pa nga akong anak. Sa ako nang gikaingon, wa nalagay spark? Daon sa kabaya. Atong dagkutan aron mo spark. Bito nay. Hilo mo, uy. Lain kay huna-hunaon og laing tan-awon sa madlang people. Nga ikaw balo nga anak ni Berting, nakaasawa sa akong anak nga si Janet. Unya ako nga inahan ni Janet, makigbalik kang Berting. Ay, no way. Wa na spark. Sige ka malagbalik ka ng vice spark, uy. Ingnan ti kang dagkutan ti ka aron makita ang kiingon mong spark. Nga anak na. Nay, Papa Berting, sige na mo, uy. Ayaw na mo paglangay-langay, uy. Biya na dayon mo din sementeryo kay basig na managan ang tanang mga tao. Gani aron din ni makakita mo bangon sa tatay Nanding. Ha? Nakamulang gyud ba? Uy, uy. Time out, uy. Basig mo bangon si Nanding. Sa may imong piliun, bi. Ugsukan kag kandila sa usa ka patay o ugsukan kag kandila sa usa ka buhi. Hala, tupak. Oy, sa buhi, uy, syempre. Hala, dayon. Magmutil na ta. Aron mo spark na ka. Huna rin nagdako ni Berting. Dito sa motel, bisag iunsan yat maniho. Wa na spark. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Itzel, ginaingon, wa ko'y gusto ni mo bisan gamay. Bisan kapila pa ta mahitabo. Di igyo ko mga asawa ni mo. Morning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, my fluttering wings can keep you from pulling me down. Your mama. Oo ba, ba Itzel? Wa ka tubangan isindi sa imong pagpamisita gabi? O bay, gool kay ko. Kung sige kahi, maayo na kong buhaton bay no. Aday. Aron, moyab na ko siya. Pero ako pa nimo no? Magpatabang ka sa suod niyang higala, si Mirna. Unsa man? Dili ko ba yoy? Dako ba gusto na ako na smear na bay? Imposible kayo nga, mutabang lang sila ko bay. Itistingi lang gud. Suod na sa Mirna o Cindy. Busa, dako o matabang si Mirna aron magkauyab mo. Uy, mao ba day? Wani mo tubangas Edsel nga namisita ni mo gabi eh? Oy, day, uy. Lisod na kung ako siyang atubangon. Basin maluoy kung ako siyang masugot. Nahor ba ko'y gusto niya bisan gamay? Ay, ako palang untay panguyaban na ng Edsel. Digid siya magmahay. Dako ko'y kung gusto anak niya day, uy. Bisag dili na ako virgin kay nahilabtan na lagi ko sa unan akong uyab. Pero kung magkauyab mi anang Edsel day, magbinuutan na gyud ko. Kay mahal ko kaayo na siya.
Ay, isa gilang, kung magkaatubang may ng Edsel, ako siyang itapil ni mo ha. Aron ka mo ang magkauyab, day Mirna. Kanana las Mirna panguyabe. Gwapa man sa nas Mirna niya buutan. Pagyod. Bahala na gwapag buutan siya, tay. Di gig ko niya, tay, kay wa mo ko gusto niya. Si Cindy man akong gigugma, tay. Luya, ibang sabi mo, hindi mo may gusto ni mo. Mangita, gig ko paagi, tay, nga magkauyag ni Cindy. Magkauyag mo? Oo. Di gig ko muhunong, tay, sa pagpangitag paagi. Aron mauyab na ako si Cindy, tay. Ingon, ana, ang buhaton mo aron magkauyab mo ni Edsel? Uy, day. Patuhuon ako siya nga, mutabang ko aron makauyab mo. Og nakasiguro ko, day. Musalar yun ning paagiha nga akong nahuna-hunaan. Ako pa ikaw, no? Di na nimo ipadayon imong nahuna-hunaan. Mahal ko kaayo siya, day. Di ba, nangayo mo pud gani kong tabang nimo nga magkauyab mi. Pero magay nahimo. Saan mo sa kung magkakitag balik, good. Sige lang kung magkita mi, ako siyang ingnon nga ikaw iyang pamisitahan o panguyaban. Pero, ayaw lang sa anong ikaw mo'y manguyab niya, uy. Ay, day. Dili kay manguyab ra ko niya. Ihagad ko pag yun ang akong lawas niya. O kung mahitabo na unya na mo, di na unya siya makabalibad nga magpakasal mi. Day, Mirna. Nalipay ko nga nagkita tagbalik o namisita ka na ako. Pero dili sa ingon ha nga sugton ta ka. Gusto na ko Edsel nga si Mirna ang imong panguyaban kay dako kay siya gusto nimo. Apan, ikaw man, Cindy, ang akong gigugma, og dili si Mirna. Edsel, nasayod ko nga tinuod kag yung nahigugman ako. Pero please, muhangyo ko nimo. Friends lang gud ta. Labaw pa sa igalang gusto na ko may tabo na tong duha, day Cindy. Gusto ko nga magkauyab kita. Usa maluoy ka, day. Sugtan na taon ko, day. Sige na gyud, day, Cindy. Edsel. Sige na taon, day. Maluoy ka, day. Sugtan ako, day. Balik lang niya sa sunod higayon, Edsel, pe. Ako sa lang hunahunauin. Amo ba? O sige, day. Salamat kay day nga giyatagan ko nimo og gamay nga paglaom. Sige, mo balik ko, day. Mamisita ko nimo og balik, day, karong Domingo. Ug manghinaot ko nga sugton ko nimo sa ako unya pagbalik. Nalipay kang giingnan nga iya pang hunahunaon? Utay, kana kay wa man ko niya bastira, may puruhan pa nga iya day kong sugton. Pasilan ako may naloy na gunahon na ni mo, Itzel. Dala, sige. Balik ka siyang pamisita karong Domingo. O hinaot, paunta nga iya nakang sugton do. Aron mahimutang ka na sa kinabuhing minyo, do. O utay, kung sugto na niya ko ni Cindy, tay, pakaslan ko dahin siya sa labing madali nga panahon. Pakaslan ko siya, tay. Ugma naman ang Domingo. Ugma ka ng balik og pamisita na Cindy. O bay Ronald, og mag-ampo gyud ko sa Ginoo nga iya nang dawaton ng akong gugma. O ba? Unsa man kining kun dili ka gid ganit niya sugto no. Ayaw na pamugos na imong kagalingon bay. Ha? Kalimti na lang siya sa hingpit. Kung iya ka man ganing bastiron ron. Di ko magunahuna na bay. Moy akong naon nga iya gi kong sugton. Mahal na ko si Cindy bay. Mahal ko kay siya, bay Ronald. Bay Edsel? Sige na, Ronald. Ingna si Edsel nga to sa amo si Cindy. Nagpaabot niya kay iyan ako nung sugton. Still ang klaruhang ate ko eh. Kita nila uyab, baby. Ay na lang ipamugos ang imong kagalingon ito ni Bay Edsel. Kita na lang atik. Uy, sige na ba? Ato si Edsel ba? Kay nagpaabot niya si Cindy sa Mumbai. Libaw ko nga atik lang ni mo eh. Atik na. Pero sige, akong atuon si Bay Edsel. Diya ka na. Pahalat nagpapay kong buhat eh. Nya mamugos kong laki. Pero mahal tagit ka, Edsel. Magdali ko pa ulit sa bahay. Paabuton kong pag-abot ni Edsel. Uy, unsa ko ni? Nganong naghubo naman ka sa tanan mo sa putday? Edsel, Mirna. mahal ka ayot ka. Ha? Basta gusto kong itugyan ko ni mong akong pagkababay. Sige na. Ako na ko. Dili, day. Kay kadiot lang. Uy. Ay, kung kaksa. Day. Nindutan ni mo glawa sa puti kay kag... ang dugan. Nindutan na. Nipilit sa akong panig. Ini mo... Ay. Di ko. Pagin mo
ubos. Kung saan mo, ay, kakyot sa din mo. Di, huwag lang ay napamamit. Cute ko ni mo, Bill. Ay, pilit ko niya sa mundo. Sa man, ay, buhi ko na, ayaw. Papilit na kaspong pangawa na kasi bakan. Parang kahumot mo eh. Huwag pinit ko na. Di na ni madali. Ikaw ako'y pinit. Dali. Di alam ni mo. Dali na. Igda ka diri. Dali. Mangigda. Bakas libay ako, ha? Ikaw ba yung nakaangkon sa kong kaputlik? Virgin ko nga imong nahilabtan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ikong. Ginaingon, bisan bati ta og naong. Pero kung doon na tayo ikabuga sa atong pagkalalaki, doon nagdiay babae nga gwapa nga maibog nato. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalig. Aya ni mo ba'y dulupoy? Sige naman kag-iilis ang uyab. Pabor man ko ka kay gwapo man ka. Ay, gwapo lagi ko ba eh. Dali rin yung sugtos mga babae, pero makatilaw taon na akong babae ba eh. Ma-discourage na ko. Niya, huwag ganin ko. Uy, mauba. Oo lagi. Ang babae di ay mubuwag ni mo? Abi na kung ikaw ang buwag sa babae, kuman mo makuha. Kung mo igibogan, uy. So, ang gamay yung guling ako, bay. Dako na ni gamay. Yung tunggoy-tunggoy na naasa ang buko, ay. Ano sa imong ilong? Uy, mauba. Kining tunggoy-tunggoy nga niasa kong ilok? Oo, lagi. Kini? Oo. Dako lang og gamay ning niasa kong ilok ang imuha? Oo, lagi. Uy, niya, oh. Ha? Awan niya ako. Be. Tira. Tira. Oh. Uy, hala. Oh. Hala, uy. Awa. Gumaya tuod na. Oh, lagi tao. Mura naman nag-ugat na sa kuwa, uy. Gumaya naman ano, uy. Iris ba tabay? Sige na, iris ta. Uy, dikoy. Swapping da. Ay, dikoy. Samot na kugway ayo kung mauna. Pati pa kog naong, unya. Gamay pa nga kuha. Ay, na lang ba yun, o kining si Lydia bay? Kung sugton ko niya, ako agad siyang pakaslan. Pero, kanunay magkang gibasted sa mga babae. Sos, anugon kayo. Lagi, ikaw tayo eh. Ay, kanang imo na, pagkatao ni mo, murag gyug dabo nga bagong nitubo. Lagi? Bumayot mo lang ka! Kaya ba, may babae nga musugotin mo kay bati, makikagnaong pariyan ako. Sige, bitaw kong pamayot ay. Ha? Oo, mabitaw nga. Makakwarta ko og dako kay mamayot man ko. Pero, babae tay. Babae gud ang gusto ko nga mauyab. Babae tay pikong. Doon na lang yun ko sabay. Malipay yun turon si Lydia nga nagdakog usa ka kilong inasal baboy. Nakakubra man ko sa akong pensyon. Hala, kanang nangihian ng kilits punuan saging. Si Ikong mana. Uy, hala, kadako bayas iya. Dako niya taas kayo. Abuang yung bata pataka malagpangihi. Nakakita man hinoon ko. Anak. Hala, uy. Ang kong nanay ni Lydia da nga nangihi ko ining kilis sa punuan saging. Gay, miduol siya nako. King, ay mo na tanandong. Ang unsa ng milay? Ay, katog akong nakita nga gidali ni mong tagos imong short. Kadaw ni mo dong. O, nang. Kaning nang. Ingnaw niya si Lydia ha nga. Mamisita ko niya inig karong gabi eh. Ha? Ibugay ko si mong anak nang uy. Uy, dong. Ayaw lang akong anak, dong. Mabungkag niya tog maigos imo, dong. Kita ko, murya-buya, rabag yun. Ako lang, dong. Aris ako nang ha. Lain na ni mo, dong. Oy, mag-istorya sa unta, taba. Lami ang Ikong, oy. Bati og naong ang kanahan, pero ang binuhi, kalame. Kay gwapo man ka, nakagusto ko nimo. Pero, Dolfo, dili na ba ako virgin? Man ako makuha sa unan akong uyam. Okay na, uy.
O kung magkasinabot ang duha ta kasing-kasing, ikaw na nga akong pagsaon. Ikaw na, dahil Lydia. Gwapo ka. Basta okay kay kung ikaw nga akong mabana. Ugma ha. Manuroy ta ha. Ganahan kong mahipaw ang tanan nga uyab na ta. Kay gwapo gud ka. Proud kay ko nga ikaw ang akong nauyab, Dolpo. Dako na ba aning imo ay? Dako na dyan na niya. Ay, dako man ito naka-fridges. Ako. Kakuyapon, mangko aning imo. Hain man. Uy. Ay, mga tubangan. Ay, mga gitaguan sluyo. Ano diya, uy? Basig nagapos sa balibo. Tubunan rin na tingali diya, uy. Oo, kayon sa nato, Okay, abi. be. Di atay tingali. Ikaw kayon nun, uy. Marami nagbotilya sa white flower, uy. Di ko palabot niyo, uy. Di ko ganahan na ning imodolpo, uy. Kagamayan, eh. Dahil diya. Ulo ka dahil diya. Ayaw kong bugi day. Mas mayo nang magbuwag Uloy ka, tandaan o na tamanggawas ining motel. Di ko mapuyan ang imot po, uy. Mabuang kus kagamay. Busa magbuwag ta. Maura man gihapon. Kung di ta magbuwag, di naman git ko nimo. Gamay, anak. Gwapo ka, pero ang imo hawa man ay ayaw. Maong buwag na tadol po. Ibuwagan tayong kanilig dyan dito sa motel? Oh, bay. Dili ko na siya mabuhay ni ako, Kung magdayon ko numi. Ita na Mga bitragyapon ko na siya. Ay gamay maning ako. Ako ba'y? Dako man taning ako, Pero dihang nanguyag po niya, iya man ako gibasted. Kay, ba't tayo magugugnaw? Pero kung nibawa pa to siya nga, dako ng imo bay, sigurado gyud nga, iya dyan kang sukton. Kay matod niya ay, ganahan ko na siya sa lalaki nga dako og buhi. Kaluoy sabgod taong Dolpo, imo man pong gibuwagan dayon og ipatilaw tato nimo gamay. Tilaw gyud kay gamay ato. Di ko ato di ko mabuhi ato iyahan nay uy. Ako pa ikaw nak, katus ikong nakay. Katuragoy sugtanak. Ay, paita, pati asag na ang atong ikong nay uy. Ako naman gud to siyang gibasted good. Uy nak, sultihan ta ka. Nakakita ko ni Iko nga nangihikilis punuan sa saging. Pagkalawgawang bata, pagkadako naman lang yus iya niya. Taas! Sigagong mata ko, hastang grabiha kadako, eh. Tinuod ka na, eh. Ha, Nemilay? Grabe kit kadako sa kang Ikong. Salamat day, Lydia. Kay imo day kong gisugot. Kay giganahan manggugos kisulting nanay diri na ako bahay ni mo good. Inisulti tingali ang iyong nanay sa nakita sa kilapon sa kuwa. Di ang nakita ko niya nga nangihi. Day? Ugma ba? Mag-date ha? Manuroy to? Sure! Pero, ato lang ta mag-abot sa syudad kong ha. Di lang ta magkuyog upang lakaw nga doon yung mga tao nga makakita nato. Mauwaw man ko bati mo kagnaong good, uy. Pero mag-abot lang ta sa syudad, ha, Kong. Matragi so good ka, Lydia. Mag-date mo karon. Tay. O klaro kayo nga gusto siyang mo-check-in ron sa motel. Oo ba? Forbida, no? Forbida. Agay, gusto siyang maigo si Muha. Do, nga, murag tubo ginakondo. Forbida. Ato na ka, Tay. Kay, lami na kayo. Nak. Ato na ba, Tay? Kinaya lang, nak, ha? Gamay ba yan nas, Lydia? Basig bungkag, nagmapikas, nagmaigo na si Muha. Kaya ni Malang. Gamay pa kayo, ba? Karugo. Gamay ba, uloy? Dako naman na. Dako ba ito? Naka-virgin ako. Ay, si Dolpo na may gamay. Unsam itong nilaptik sa kontiyan. Ang ako ning milaptik sa imo, Day. Kay gihubo naman ako ng akong brief. Katambo ko kataas ko, Ana. Pero good ba? Tininuod yun. Maglisuha ko
Mga pong kamot! Uy! Inay! Agad! Uy! Uy! Kung kalapit na. Diri na ko. Well, penggos bata siya ha, oy. Human sinahitabo na mo, ihagaday na po siya og kasal. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Badong, ginaingon, di gid maayo nga ang usa ka lalaki makigpuyo og bayot. Kay kuyaw maday nga ikaw na sad ang mahimo nga bayot. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Makikita ka na sad sa uyab mong bayot aron magayo kag kwarta? O ma? Wa pa man sa ko makakita og laing trabaho ma, sadyang nanaktak og tawo nga among gitrabahoan. Mao nga giuyab ko na lang ng bayot nga si Janet. Uy, kapapay kog ngaan anang bayuta, Janet. Jano mo gudong tinuhon nga nanan niya ma. Aw. Og kay nabayot man, mao nga ang ngana niya, Janet. Sige na may, adto na ko ha. Para makakwarta dayon ko. Ang kuryente niya nak ha. Unsaon wa pa man sa kung naabot ang akong pensyon, uy. Sige ma, ako rin hatag ni mo sa bayad sa kuryente ma. Aray na ko ma. Ay, wa baya gid unta ko'y gusto nga manguyab og bayot nis Badong in town. Pero hatagan man sa siya permi kwartas bayot. Utong na lang ko ani. Doon lang ko sa kasada. Mayon, tagtagaan kong dako-dako ni Janet ron. Para makahatag kong mama para kuryente. Uy, kanang babae nga siksik ay nga nag-atang sakyanan sa kasada. Si Marina man na. Wa pa man gimiagi nga taxi. Uy. Hi Marina. Oh. Marina. Kumusta ng babaeng gwapa ha? Marina. Hello, Badong. Nagpaabot lang kung kanus a panguyaban sa lalaki nga akong nagustuhan nga dunay uyab na nga bayot. Taxi! Asa day ka, Badong? Sakay na lang dali sa taxi. Muadto man ko sa syudad. Ikaw? Doon na pa ko gipaabot. Salamat lang ha, Day Marina. Sige, arin ako. O, Badong. Buhagin ang bayot, uy. Kay wa kay ugma nga mapaabot o ba niya? Ang sama na kong papay ang angay ni mo. Ako? Nagpaabot na ba ako ni mo? Ay, naibaw ko. Nga ako ang imong nagustuhan, Marina. Kapag di na ako makahimo sa pagpakigbuwag ka, Janet. Kay sayang kayo ang kwarta nga pirmi niyang ihatag nako. Sayang gikayo. Ay, liyahan ako dong, ay. Daganan ni gawas ako, ay. May nang imo, may di kay kabusing along dong. Sana Tagin mo kwarta, Janet Piki. Nagkinanglan ko kwarta. Doon nami bayro nun nga kuryente. Okay, pero dong. Gusto ko nga mag-live-in na to, ha? Ano kung ganahan ko na mag-ex? Nakakadayon sa kong tapad. Janet, unsa ba ilito? Na, siyang tao, live-in, bayot, ay paitan. Ay, kabita ba yay? Usa ka buwan lang gani mi nga nagliimi ba pero bunog naman kay ko eh. Kada adlaw gikon nga gamiton bay. Umanyag sing along sa kuha, ako na say mo sing along sa iya ha. Ug gibatin ako bay nga gaganahan naman noong ko nga magunit og kuan sa sama natong lalaki no. Mo lagi? Vida mo na diya do, ha? YouTube kung ka. Mo gid. Bituan be. Sige kuno, suway kuno. Suway kuno ko. Ano ka? Kabayot. Kita na ka magunit itong arma sama na itong laki. Kabayot na ka! Pailito. Na ba dong? Probida. Kaya ka na galing laki magunit. Unya mo sing along sa sakuan sa lalaki. Nang nito. Ha? Takdan ka pagkabayot na. Basta, bagi na nila. Ay, siya ba? Bagi na. Hindi ka bayot ka na ka. Ako matakdan ko pagkabayot? Ang nilyoy.
Sugur ka kabayo to. Sige, Ay, tanaw taka. sa ako. Tara. Kaguniton ka, guniti oh. O, naman. Aron ka su. Probida mo, samot ka kabayo. Bagal naman. Nagbagal naman ko nagod. Bagal. Saan ni? Ang bagal man. Nagbagal naman ng imuhaw. Bagal, ra. Bagal, day. Ako pigawas ko. O, pigawas ko na, be. Tanaw na to. Tanaw. Mabayot ba ko? Tanawa ka. Hmm. Oh. Kaya kining ko gatanaw sa imo uy. naong awa. Bay! Oh. Wow! Dako ko na ding imuha, bay. Na. Lumi, na ba yun? Oh, luhod na yun, Lumi luhod. gunita, no? Luhudong. Sa'yo luhod? Sigpo mo na mo ko kay ay agoy sakit kay na oy. Di ko, dako mo ko kayo ng imuha, good. Dako pa kay kan Janit ba? Kita janit. Kanibi. Ay. Bigidang. Lamihag kan ba yun? Nabayo tingin ka. Saggan mo na mong ukanana ka. Oy. Ay. Oy. Sorry, bay. Sige na, ipusan na ng imuha. Og di na ko makigpuyo ni Janit, bay. Aron di ko matakdan pagkabayot, buang ay. Muro naman ko kapit ko mabayot ganun, giyagkan mo na. Ningangar ka kanana. Mo lagi hapit na yun, Tukbon. Ito naglaway ni mo. Katukbon no naging ko. Bida ni boy. Ay, alam bay. Buwagan ako sa Janit, bay. Buwagan ako siya. Kana. Dito magbuwag dong, niligin, mahata ka dong. Madong, ay, mahata ka. Magunsa naman lang ko. Kunin mo kong biyaan, mo kong buwagan. Kaysa naman lang ako, ay. Kaysa may mga video kining ako, Na, mo na lagi, maogi na akong problemahan. Sorry kayo, sorry Ayaw lagi kayo dyan. Apan di na ko gusto nga matakdan sa pagkabayot, oy. Busa buwag na ta, ha? Mangita na kung kusagin ka tunay nga babae. Kad mo ng bayot, ug mamisita kag Marina karong gabi eh. O ma, gibuwagan na ako to si Jano nga bayot, oy. Kay mura naman sa noon og kabayoton ko, ay. Na, sayang sa kwarta nga pirmi niyang ihatag na koy. Oo, sayang, pero kuyaw sa kay mabayot ko, ma, ay. O, usapasad, ma, nakatrabaho naman ko, ma. Busa, di na ko mawilis bayot, ma. Dili na. Salamat nga gisugot ko nimo, di Marina. Kana tungod kay mahal ta kaayo ka pa dong. Hagbay ra mong gani kong nagpaabot nga manguyap ka na ako. Karon pa ko makaamgugod nga di day ko mahiluna sa akong kinabuhi. Kung usa ka bayot ang akong tunayon. Mao nga gibuwagan na nako siya, oy. Salamat pa dong ha. Uyap na kita ka. Salamat din taon sa Ginoo. Iya ka na yung gihatag na ako. Magpasalamat yun kung dako niya. Kini mo'y lami. Tuon ko na ako brief. Hala. Katampo ka ng imuhang kataas na ka to. Ha? Ano? Mau ba? Hindi mo kadawat anong imuha. Ato suyan, be. Dali, ibila ng doon mo kapaabi. Ha? Kana. Karo na? Oh, karo na. Uy. Kana, ha? Dali, gaks ako. Gaks ako. Kita mo ginang mo, Marina. O virgin siya nga ako nakuha. Kuman sa nitabo, ako dayon siyang gipamayan. O kasluno naming duha karon.